Nag-uban kita sa pag-atubang sa mga problema ug hagit sa 2023. Ug itapos nato ang tuig nga madaugon, ato kining i-celebrate ug ipagpasalamat. Sa pagbiya sa 2023, atong balunon ang mga leksyon nga atong nakatunan ug gamiton nato kini aron mo asenso ang atong minahal nga syudad, labaw pa sa atong nakabot. Nang hinaot ako na maghiusag yapon kita sa paglaom, pagsalig ug pagtinabangay sa musunod nga mga adlaw. Galaon ko na ang matag panimalay sab maka-experience ug kaabunda sa pinansyal ug gugma. Dunay maayong panglawas ug kalampusan sa tanang panita. Sa ngalan sa tibok administrasyon sa lokal nga kagamhanan sa Iligan, salamat sa dili matarong nga pagsuporta. A happy and prosperous New Year kanatong tanan. Asenso, Iligan.